Salamat kaayo. Kay wala ko nag-expect ani pero na ko idea kay nangayo kag kompleto nga address ako. Then mo to siya ron. I-message lang tikaw niya. Alright. Unsa pa ma'am? Musig na kay buyan nga word nga para makahatag ko sa iya. Iya panghawakan. Ano, paabot lang. Paabot lang yun. Paabot lang. Oh, that's better, di ba? At least ano ka ma'am, kanang sincere ang imong pagsulti, no? Ayo. Opo. May hapon. Pwede mo magkana ma? What? May hapon na pwede magkana? Harapit balay ani ni Ma'am Christine Grace. Pungos. Kani? Ah, siya na. Dan! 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 May hapon na. Ikaw si Ma'am Christine Grace. Pungos. Kuan man bali ang imong order nga perfume nabot na. Wala kay order. Ha? Wala kay order. Wala kay order. Wala kay order. Ikaw daw gaon order ani sa iSense perfume. Pagadan City nga shop. Wala kay order sir. Kani. Ikaw mo kani ma'am. Dara ang iyang sample. Suluhin mo yan! Pwede na siya ma-abri sir. Bahala ka sa buhay mo! Mara ba ni meron mo? Ano, order kwarta dili sir. Ay. Unsa ko na? Kisa nag-order ano? Wala ko pabulog. Wa jud ko order 2,700. promise. Balikan ni sample ani siya. Naa pa dito ang item. Hindi totoo yan! 1,700 ba naman? Yes po. Ano sir? My perfume sense. Ikaw ka naman. Ako na siya 117. Nakalagay kasi date of delivery today. So kami ko rin nag-deliver. Oh no! Unsa man na sir? Wala ko order ana. Paano masabi? Kung auntie nakadawat siya ka ng price sa Shopee bitaw. 2 items may ana. Mystery? Dili. Basta nag-con ka man. Nag-order ka mystery ba? Wala sad. Alam dyan siya. Oh. 1,700 words. Wala, sure ba? Saan mo na ito naman? Sabi Saka
pangalan mo si Wa. Oh no! Di ka nag-order. Wala ay order from sir. Wala na ko nag-Shopee. Wala ko sa pagadian na kana. Wala jud ko ana sir. Opya po ko kadto pagadian. Ano na ba ang item dira? Ang sample. Ano man sa kuno na sir lang. Kuno na sir lang binuo ko. Abang. 1,700. Ano ito naman? Return na lang, oh. Pwede na siya ma-return no. Pero, mag-partial ka o ano, kaya ang delivery fee. Kaya delivery fee na lang, 150. Okay ra? Bahala ka sa buhay mo. Ayun, ito lang sa puna ko ang item. Kaya para makita ni mo, basig ma-change yung mind ba? Tanawon ni mo, ha? Bola lang yan. A few moments later. Ay! Bakul ba? Ala, unsa man na sir? Ano ka uy? Kinsa ni kakuan ane? It's a prank po. Anong magagawa? Laging napitulala kung lumalapit ka, kung lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit di sinasagap. Gusto mo na saya kung kasama ka. Sir, bako na na sir. Surprise delivery for you. Kinsa dayon maka-deliver ka ni mga ni karon? Wala ko kakuan pero Naki boyfriend. wala. Ano sa kumaning uyab ma? Wala ko Wala ka uyab, balo yung sir. parents ani no. Ang motor na uya baka hapit lang. Yan sa ano natin ni ma. Wala ko pa din na bayi noon. Magdiwala. Madiblihan jud ka paningin na Pagkunin akong galakuan ani. Pagtarong ko sir. Bitaw mo mo it's a prank. Gikilig lagi ka. Ha? Gikilig lagi ka. Kilig ko kayo. Siyempre no, wala ko kabayad na. Sa bagay, 8,000 pesos ano ni 8,000. Mas dako. Bitaw ma'am, it's a prank lang ko na. Pwede mo na yun? Surprise delivery for you po. Good afternoon. Good afternoon guys. Pwede mo na yun? It's a prank ma'am. Umayad na si ma'am. Alright. So may hapon dahil ma'am no? So may hapon sa ng tao nga na dali karon. So ma'am, it's a prank. Pakita ang giatam ni ma'am nga 250 dala mo. Bayad na ginagawa siya. It's a prank po ma'am sa surprise delivery for you. Nang-idea kisag hatagani? Hello! Kabalo ang parents ni Wani nga nakayuyab? Wala ko uyab. Wala daw siya uyab ma'am, pero ano ka ni ma'am? Wala patay! May pakita ikaw sir, kabalo ka ni sir? Ikaw ma'am? Wala Jod? Nai-uyab yung anak? Hala, nagsikreto yung anak ma'am. Dari ka, sagot ka mo. Sakpan di ka ron. Alright, but anyway, no, good afternoon once again. Nagpalaila sa Daymi. Pasensya na mama, nasubuan na sa me. It's a prank lang po. So anyway, we are from Everything Surprises. Naiday sa ka-special person na maghatag lang sa imuha. Wala ni. Gusto lang niya ipa-feel kung sa kanya ka-special. Alright? One of your, saan nga matawag na to? Admirer. Wow! One of your boyfriend? Saan eh? Admirer na lang. Admirer na lang, para dito na tayo word. Anyway, ma'am, dili na nato lang ngayon. Talagang gusto lang niya tagaan kag special day today para mapa-feel niya kung ano sa iyang feelings nila sa imo, alright? Sana all. So this time, ma'am, na siya ipadala sa imo ang 1 dozen bouquet of roses. Palakpakan naman natin. Especially for you, ma'am. Ikilig ka, ma'am. Ikilig lagi ka. Alright. So yan, that's for you. So bisag ba lang occasion this time. Ano sa di ay? Birthday ni mo or sa man? Mansari ninyo? Anniversary? Masa na bisag kami, nag-hipog kami ani ba? Wala ka pala si ma'am. Anyway, ma'am, aside from that, in-anisap siya pa-sweet for you. Wow! Nasab siya gi-andam, nasa siya gusto ipabot sa iyo nga Ferrero Rocher Chocolate. Ayan, it's for you, ma'am. Ayan, baka ka naman. Sana all. Okay, ma'am, so syempre, wala daw siya dari. Kanilang sa daw ang ihagni mo. Nasab siya ipadala for you, ma'am, na Teddy Bear! Sana all. Kasi makasulti mo, ma'am.
Salamat. Kamalong insa ka. Wala ka kabalo. Excited na ka. Unya, pag naminamon yun, ikaw kinsa ni. Alright? Meron na ako idea. Kaya ma-reveal po ni silang mga magsisay, mga papa. At least, mabulgar na ba? Kasi magsikap tago, ma'am. Joke lang. So, syempre, ma'am, special kasi ha. Dili lang kay ka lang mas masyag yun hindi prepare for you. Nasa siya ipadala sa imhana. Arrange balloons, nakabutang I love you sana I love you lagi na, ma'am. Uyab dyan, diba? Posible na, sir. Sir. Posible dili uyab. I love you, nakabutang na. At anyway, dili na talaga ngayon. Dili lang kay ka na. Siyempre, special kasi yung sweet beauty siya, ma'am. Kaya nga naman, dagang kayong mga tamis. Hindi pa dala. Pinani ka tamis siya kung masay mo, ma'am. Tapos siya ipadala sa imo na Goldilocks ka cake. Ayan, this is for you po. Yay! Sana all. Yan lang masasabi namin, sana all. Alright. Park kayo, ma'am, sa imuhang 500 ko yung uniform. Yellow. Mula gituyo man siguro ni. Kabalo siya or sa mani. Kabalo siya. Anyway, para dili na ka ma-excite. Para ma-excite na ka tama. Pero wala na excitement do. Bali. Sasahon ako ang yung letter. Kinapot siya gisulat ng letter para sa imuhang. Excited ka ba? Okay, rakadi ka mauna sa iyong parents. Dili. Ma'am, pero ma'am, may letter sa kani sulod ani. Excited na ka, ma'am? Sakpan gindi ron. Para makabalong insa. Kasi tawagan ninyo. Wala ko nilap, sir. Sure, ma'am ba? Lagi. Kabalo, ganun siya. Kasi tawagan. Nani tawagan ba? Maulaw lang. Okay, ako ang basahan. Hala? Gikulbaan si mama yung mama. Ma'am, gikulbaan ka? Kuyab na yung anak, ma'am. Okay ra ni mo? Okay ra? Sure bang ba? Dili ka masuko? Wala ka balo. Karon diri, ma'am, kabalo na jud ka. Okay, dala, ma'am. Basahon ako. Hi, Han. Nagkikilig sila diri. Han, na yung tawagan? Sabi mo, wala. Ay, ilan siya, ma'am. Wala siya tawagan. Ma'am, mali-gali. Basaha gali. Han, jud. Sir, pag-sure ko, sir. Okay. I love you, Han. Bisan pa man nga wala kabalo imong parents sa tuang relasyon. Paglarong ko, sir. Mo jud nakasulat mo. Hala dili ba pug kumakabut-but makali-gali. Na, kasi ma'am. Nasayod ko nga maabot ang panahon nga kaya na ko nimo ipaila sa imong ginikanan. Paila pud ba? Wala, di mo, lagi na siya. Ihalagay uyab mo, wala na mo kabalo. Patay, dari lang, nabulgar ka. Sige lang, Han, nasayod ko nga ubo na lang ang panahon nga mapailailan ako nimo sa ilaha. Nang hinaot ko, Han, nga happy ka sa surprise nga akong gihatag karon. Isip gihigugmati ka, ako lang nang gibuhat para sa imo kay special kay kanako. I love you so much, Han. Amping kakanunay, pati sa imuhang work. Nagmamahal ang imong honey. Wow, palakpakan naman natin! Talagang gipang kilig na rin. Okay, ma'am. So, saan may consulting, ma'am, sa imong honey? Sure na gito nga mo. Sure na dyan, ma'am. Joke lang. It's a prank. Babaan ka lang. Blush dyan si ma'am. Joke lang po. Ito na. Sige, sir. Nakit sa rin. Simula nung nagkita tayo. Wow! Kikilig sila dali. Naging masaya na talaga ang buhay ko. Makasama lang kita, Christine. Sobrang saya ko. Dahil sobrang komportable ako sa'yo. Wow! Yung mga ngiti mo ang nananatili sa puso't isipan ko. Hindi ko alam kung bakit, pero kahit anong gawin ko, di ka maalis sa puso't isipan ko. Wow! Sweet kayo, ma'am. Sinood ka din, ma'am, ha? Alay, sir. Araw-gabi kita... Kikilig, pakita ko ng mga audience. What? Ay, si sir, di ba kita kikilig? Kikilig ka, sir? Sure ba, sir? Kilig ba na si sir? Ha? Hilam-hilam lang. Anyway, tara.
Padayon ako. Si Sir, mag-good sir, ma'am. Kay mong papa, kikikilig. Araw-gabi kitang iniisip hanggang sa pagtulog ko. Grabe. Ginawa ko tong pag-surprise sa'yo as how I express my feelings sa'yo. Di pa rin uyab. I hope ma-appreciate mo to. Alam kong may tamang panahon para maramdaman mo na rin kung ano yung laman ng puso ko at kung ano yung nararamdaman ko sa'yo. Okay. Hinaot nga ikaw na ako ang forever. Pag-amping ka nun ay Christine because I always care and I always here to love you. Ang nagpadala, ma'am, ang imuhang mamuyabay. Mamuyabay pa rin, ma'am. Nakulpaan si Sir Ron. Katawag ko siya. Ay, mamuyabay pa rin. Gani, anak si Sir. Sir, mamuyabay pa rin, sir. Okay na. Pero uyab na, okay na gapon. Kani. Buto na, ma'am. At least kumalo na yung parents. Ang imuhang mamubangabay, manliligaw, ma'am, na si Sir Jeffrey Davin. Palakpakan naman natin. Magkikilig ka. Siya ang nagdadala. Ako idea. Naka-idea. Basig lahi itong idea. Pila ka bukong mo ang mamuyabay day. Para mahibawaan dyan nato ni Ron. Pila ka bukong mamuyabay. Sara. Naka-video mo gusto. Bitaw. Joke lang. Nakapod may trust ni ma'am. Nang Davao del Norte. Okay ma'am, so ang nagpadala dahil nga surprise is si Sir Jeffrey. Na nasa Lanao del Norte. Lanao. Alright. Okay. Ikilig mo dyan po ko. Okay, so special lang dyan kasi even though nasayad ko nga naay siya yung mga words din sa mo pero katong nga words is gusto lang niya ipa-prove karon nga kato is makastand good siya kung unsa to katinuod. Kaya even sa ingon ani nga pa di ma'am is nabuhat gid niya nga para mahatag og effort sa imo even though nga wala pa gid may commitment as mag-uyab, di ba? And I really hope and I know soon, di ba? Dili man karon pero basta hindi ay mabot ang panahon nga ma-feel sa nimo sama sa iyang mensahe man ba nga mabati nimo ang kawang nabati diha kanimo. Di ba? So mabot ang panahon nga mutual feelings kung unsa iyang pag-love sa imo mosag na ma-return nimo sa iya. Though wala man ta kabalo na sa situation and then ang maghawit na is ikaw rin gihapon. Di ba, ma'am? It's your decision. Kay boto man pwede mong parents. So, okay naman ka ninyo, ma'am? Na, ikaw, sir? Na, okay ra, oh? Kasi kung mo, bawa na ko yung post, uyab na sila. Gikilig, gikilig sila tanan, ma'am. Anyway, mangayon ko og response unsay may kasulti sa iyang gihatag nga surprise. Alright? Kay special jud kasi ma'am. Kay dili man nang makabot sa katawo ngun ani og dili jud kaniya love, di og kaniya special, di ba? Okay, sa lang mga kasulti man para sa iya. Og nabaka siya makuha pod nga ano. Pag-asa, alright? Sige, dali lang ma'am. Kuan lang, sir. Saya lang mismo. Salamat ka. Ano wala? Hello. Wala. Pwede na, kanang gusto lang mag-thank you, tapos pwede na ako siya i-message yun niya. O pwede ra pod dayon. Lahat pwede mo. Salamat kaayo kay wala ko na-expect ani pero na ko idea kay nangayo kag kompletong address ako. Then mo to siya ron i-message lang tikaw niya. Alright. Unsa pa ma'am? Basig na kay buyan nga word nga para makahatag pud sa iya. Iyang panghawakan. Ano, paabot lang. Paabot lang gyud. Paabot lang. Oh, that's better, di ba? At least ano ka ma'am kanang sincere ang imong pagsulti, no? Kay lisod man gud pud pugso na to ato ang kasing-kasing nga dili pa gid totally ready, no? Sa inyo na lang. Bakit ganun? Okay, so daghang kay salamat. Any word from ma'am? Wala na? Okay na. Dili lang kay kani nag-end ato ang pa-surprise. So nasab may napud siya gipa-prepare nga song para kantahon para sa imo ha. Wow, di ba? Bongga kayo, ma'am. So kani nga song, ang message ani is dulot gud ni kinasing-kasing pud ni nga para sa imuha gihapon ang mensahe sa song. Alright? So paminaw lang nato, ma'am. Haranahan ka na mo. I hope na magustuhan mo yung kanta. Alright? Sige po.
Ayun na ulang kagaya, kaskasan ng gitara. Malumoy dayon kung mukanta na ka. Tukok sa imong mata, nagda sa imong paa. Suta aking dugan kung buhi pa ba. Kusi-kusiun araw na suko ka. Ay nga maray ayaw seryosohan. Di ko gusto mo palayo, bisag usa ka tika. Iba sinunya ug mailog ka sa uban. May sobra bagay kung kita masakitan. Magbako na hinuon kini nga akong tughan. Ayaw na og lingay sa uban kay ako naka. So anda ang kapaitog ang katawa. Ayaw na kubuhi kay blessing of forever na niya. Wow! Palakpakan natin! Kasi forever na ganyan may sister, ma'am. Lalayo ka, alam mo kung saan ba. Laro habiba sinaganggulat ka. Ako kalit niya sa kabalaka. Napasin ugma di nakaapuan. Gusto mo palayo, pisang sa katika. Hibasin niya ugma ilog ka sa uban. May sobra bagay kung kita masakitan. Magbako na hinuon kini akong dughan. Ayaw na ugaling sa uban kay ako rakan. So anda ang kapaitog ang katawa. Ayaw na kubuhi ibasin mo forever me. Wow! Ano ka naman? Baby, siguro parara. Gusto mo palayo, bisag usa ka tika. Hibasin niya ug mailog ka sa uban. Lisod ra bagay yun kung kita masakitan. Magbako na hinuon kini akong paghan. Gusto mo palayo, bisag usa ka tika. Hibasin niya ug mailog ka sa uban. Lisod ra bagay yun kung kita masakitan. Magbako na hinuon kini akong paghan. Ayaw na ugaling sa uban kay ako rakan. So anda ang papaitog ang katawa. Ayaw na kubuhi ibasin mo forever. Ibasin mo forever. Palakpakan naman natin. Sa mauna to. Ayun, nabuhi kay Busi forever na ni. Di ba, ma'am? To ka sa kanta, ma'am? Maybe. Well, at least nga, ma'am. Kaya para, dili po kayo mushroom si Sir, no? Pero na side ko, nga na, Jud. Na-J spark sa mga kasing-kasing nga. Na-feel ka, no? So, we are so thankful, grateful. Ma'am, basta nakika-advise yung mga anak. Dali lang. Ali. Ikaw, sir. Kuhan, kailang sa inyong ikakuhaning ma'am, o sa inyong adviceaya, mag-uwi-uwi ba siya, or dili pa, or pwede na. Kanamay na bali. Kasi parang na ako ikakuhakan sa ma'am. Sige na, sir. Sir, talaksa na dyan kayo ni Manny dari. Ano isang, ali mo. Dali, ma'am. Ibihatag sana. Sige, ipadol dari. Ali, ali. Ikaw. Sabihin lang sa mga anak, sir. Para sa akong anak yabot ni yahang usang di ko kabalo usan ning ko nang nabot mo siya bahit sa uyab-uyab okay naman sa ko walay problema sa ako dong basta sila magka sinabtanay lang mauro na ako Palakpakan natin si sir. O, diba? Sir, kabalo na ka. Diba padala ni? Night chance. Okay na kay sir. Okay na sa iyong baba. Si ma'am. Para sa kuha, may pera man ako. Uyag-uyag siya. Supa, ginsa, unsa siya. Basta lang sinabot mo sila. Pera pa. Para na. Wow. Palakpakan natin si ma'am.
Alright, so dagang kayong salamat ma'am and sir. So nasayad ko grabe ka-open imuhang parents, no? Sabi sa nga nana is, wala sila naghikaw sa imuha na mabot magaling yung panahon nga kamugid ni sir na mabuyog good. Dili posible. Dili imposible. Munang nalipay pag may happy naman na bisan sa iyo na nga paagi ba is talagang ma-express po ni Sir Jeffrey. O kung sa iyahang feelings niya sa imo. So, ikaw na ang bahala mo decide sa imo kasing-kasing kay lisod mo gud sa natang heart na. So, nasayad ko nga, there's the right time nga para sa iyo nana. No, ma'am, sa mas singing one maybe. So, dili man karon pero but soon. Runhanin natin, di ba? Kung makita gid nato nga, unsa ka sincere ang love ni Sir para sa imo. Okay? Any final words? Baka may additional ka ba na sasabihin? Or ito sir, i-message rin ako siya. Message mo siya. Okay. Nalipay na ka ma'am. Happy na ka sa iyong gibuhat. Appreciate na niyo. Appreciate na ka. Alright. So, nagkatayong salamat ma'am. So, ang amuha lang is happy lang sab me. Kaya syempre, no, nasayad ko happy sab ka ba sa gihatag sa mong sender nga si Sir Jeffrey ng Lanao. Okay. Nasayad ko nga there's a right time para sa inyo ang duha. And then, si Sir Pod, thankful me kay Sir Jeffrey. No, sir, thank you so much for choosing and trusting everything surprises. Na kaning surprise is mahimog yung posible sa ma'am. Yung event sa ganani is na-experience sa niya. And then, na-prank pa gid na mo ganiya. Pasensya na mga prank lang ang lahat para at least ma-feel gid nimo ang surprise ba. Okay, wala di ako mag-expect na maabot na prank pa jud ka. Inani pa gid ay dili day siya pa bayron. So thank you so much ma'am sa pagdawat niyo sa inyo ha. Especially sa tibok family ma'am and sir. Mga ma'am, thank you ha sa pagdawat niyo diri sa mga. We are from Everything Surprises once again. So ma'am, ikaw na ginabahala sa tanan para kay sir. And I believe na happy sad si sir sa inyong reactions. Nga happy ka sa pagdawat ni mo ani. Diba? So dagang kayong salamat. Magpuyo lang mo ma'am sa inyong tibok family na magmalipayon, magmalinawon, o man ang gugma sa inyong tibok pamilya, no? God bless to all your family. Masaya apelido? Almost, no? Almost family, God bless you po. Once again, we are from Everything Surprises. Dagang kayong salamat. Kalapakan natin ulit. Salamat. Okay na, bye-bye. Dito ay kiss. Bye-bye, ma'am. Ala. Bye, kiss. Ayun. Dali, bye-bye, sir. Palo. Wait lang, si sir sa. Bye-bye, sir. Ma'am. Palo. Hello, sir. Bye-bye, ma'am. Bye-bye lang. Bye-bye lang, ma'am. Ano lang.